Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Pasag di siya. Padayon siya mo paglakaw. Josh, babe! Shit! Babe? Are you leaving? Ayaw paghuno siya mo paglakaw. Asa ba? Abi na kong dili ka mo hunong. Hi! Remember me? I don't. Tara, Emi. Really? Wait! Hey! Gigunitan niya si Josh sa bukton ini. Miss, asa ba? Would you want me to remind you kung si kinsa ko? O kung unsay atong gibuhat ganihang kadlawon? Josh? Damn it. Wait! Nagdali mi, miss. Oh, miss? Really, ha? Nalimot ka gini sa kong pangandi ay, ha? Wait lang. Here. Saan ko ka nang samin? See for yourself kung unsa ka po ang imong panagway karon, Josh. Shit. Bahay mo ba? Nagdali mi. Wait! Wa ko intensyon nga sulon ka. Gusto lang konsultihan ka how I enjoyed last night nga uban ka. Muna na ko, Josh. Buhi na akong kamot. Na-enjoy ko sa party uban mo. Kay cool ka kaayo sa mga games. You were the best game player. But it's so sad nga nalimot ni ay kadayo na ako. I thought we could be good friends. But anyway, next time na magkita ta, dili na kinahanglan nga bayaran ko nimo in any kind. Kay what ti kabok nga og dayon. Anyways, dili na nako introduce ang akong name nimo, girl. Since I know it's not that important alang nimo. So, bye-bye for now, Josh. Shit. Oh, by the way, girl. Huh? Don't loosen your guard. Kay tingalig, malusutan ka na sad in the near future. Damn that girl. Giwak liniiming nga kong kamot. Ang bistoy naglakaw. Shit. Animal dito bayana. Meron bang nagkita kami ng pag-usap? Shit. Emi! Emi! Wait! Paspas kayong milakaw ay. Emi! Usa ba? Will you wait? Oh, shit. Bahala ka diha. Gukod kong ganahan ka. Dili ko mulingi nimo. Emi! Asa na ba mo? Dili niya pa yun ang fighting lot. Bahala ka. Yan pa nagpatama ko nimo, Charles. Masabay akong gi-expect sa sama nimo. Nagkasaday nung ko ni Dave tungod nimo. Unya, mauni. Dili ko munong. Papadayon ko sa pagawes. Happy? Ibiyaan ako sa kong kauban kaganina. Happy na kasi mong gibuhat? Happy. Damn you. Thank you. Giguba ni mong akong adlaw. Well, atong ayuhon. Kita ang mag-uban. Nagdali ka man kaning bibiya ganihang kaadlawon, mao nga nabitin pa ko. Unsa? Gibiyaan ka na sa babae nga imong gikauban. So, you might as well spend the whole day na lang with me. Let's go? Niyan ako daplin sa kalsada. Wa man lang gani ko sunti. Pisit. Pisit ka, George. Gipatuo ko ni mo nagkagusto ka gid ako. Pero di ay... Nga ba, dali ba sa kay kumituon ni mo? Nga ba, wa man ako magunahon nga imposible ka na mahitabo. Amo ta ka. Dato. Successful. Ug unsa pa lang ko. Shit. Samtang sa'yo pa. Kalintan ako ka may nahitabo na to, ha?
Dugay mo sa mula pa sa bus aron makabiya na ko gikan dinhi. Ug makapauli na ko sa amo. Kuyawa ko na siyang asawa. Pabutang nga ginog tree house ang gordya. Ha? Siya lang gordya. Overlooking ko no ang mga sakyanan matod pa. Nya, kita ko na sa gwardya ang tanang mosod ug mugawas gikan sa parkingan. Ug makayon siya sa tong buhaton bay. Ato ta sunahan. Oh, tata. Magpahimo siya daghan din eh. Sa resort bay. Di ba? Good news na, di ba? O bay. Ay. Sorry sir. Bigda sa di mo sara. Oh. Kamu ba'y wa magtanaw sa giyanan? Kami ba'y hinugdangag, ha? You have a problem with that? Ha? Bay. Wa sir. Wa bay tana. Salig lang. Salig lang, ano? Hilubot to na. So na sa sakyanan suset. Makasamot sa sapot kini mga pubring dako. Yan nagbabagbabag sa agyanan. Bigda sa pobre, no? Ilang mo? Yati, sus! Kalma lang din. Sa kinisus ka na, nay. Muna yung mga dato, day. Abay, mga lukan mo sila. Pasag din sila. Alas mga pobre. Kaya itong kumo, di mo ilang dato. Mago na, nay. Mago na. Hilom ba? Pasag din nato sila. Sapot ko, bay. Tingalig, maupahinawon na ang mamahimong hinungdan nga dili tamahin na yun sa atong project ining maong resort. Bitaw, no? Tara. Bitaw. Tanaw, eh. Muli na sa ato, igutom na. Wow, kita pa na silang restaurant dito. At tulad na mukha sa ato, bay. Hay! Ano bang dugay mga kaayo mga sakyanan nga may agi karon? Oh. Ang sakyanan ka to ni Josh ang may agi. Oh. Imposible nga wa ko niya makita dinhi sa at mga kalsada. Shit ka, Josh. Shit ka! Bay, kaya naman kalakaw. Ay, saan ka mo rin napusaan diya? Daligay, makita na sa tatong isugis na. Sus, gutong rabagay ko. Lalanon yan to na ako. Yung kagawas na tas resort. Guard! Balik yan sa may semana, ha? Balik mi dire. Tando no. Amang nga ko diya, bay. Tando ron. Ito na, bay. Tando naman. Dali na, bay. Uy, may bas nga may unus at bang, bay. Dali, paraw na to. Managkay ta. Tara. Dali. Labang, bay. Dali. Nana. Nagparog na gani ko. Piit na gani ka ko diri. Nagwat pa ginaglaing pasahero eh. Napasok na ko diri sa kilid sa pultahan. Dali, bay. Kapyot yun. Ay! Hindi ko no! Uy. Sorry, miss. Igo nung gada. Sorry. Manood pa kagluyo eh! Sorry kayo. Shit! Amy? Dave? Lo! Ikaw rin ni Amy? Ba't ko sa ka nakasakay na eh? Dili sa kagigan sa mga resort? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!